Okay. Excuse me. Yes, hello, we're live. Good morning. Good afternoon. Mhm. Hello, hello, Hello. hello. Okay. Okay. Yes, hello. Yes, hello. Yes, hello. I don't care. Okay, let's go. 1, 2, 3, go. Ay, go. Okay. Wait lang ha. Hmm. Wala lagi. I thought I was sharing a video. At nag-book eh. Okay, go. Yes, hello. Hello, hello, hello. Yes, hello, everybody. How are you all doing? Welcome again sa Dili Ni Advice. Ikaw, kamusta man ka? What is up with you and your family? Or you, just you? Nagtanong ako Wait. forensic files. Usab ta. Kaya wala ko nag-record. Oh, 'di ba? Amazing. Nakainomdom na ko. Hello, hello, hello. Yes, hello, everybody. Kumusta sa tanan? How are you all doing? Kumusta man ka, Kring? How are you? ang ang pause ba, ang pause. Kuan, kanang ningon gani ko, nagtanong gani ko forensic files na. Karon pa ko nagtanong forensic files. Unsa nga forensic files katong first gyud nakaraan or katong two? Naa ito, karaan man O siguro ni akong na ginatanaw. mga 2020 na siya nga series. Medyo advanced na. Dili, karaan akong gitanaw. Katong ang narrator kay makatulog ka. Oo. Oo. 'Di ba? You love it. I know you love it. Na-amaze ko sa mga advanced technology nila sa una kay kanang wala lang. Mas grabe na karon. Sa una ma-amaze pa kano kay kuyo Oo. kasi detective work. Ganahan ko sa forensic files kay ngano solve tanan cases. Di ko ganan ang mga unsolved mysteries or kanang mga missing people hantud karon dili makita. Hindi ko ganan masakit akong dugan ana. Kailangan na ay conclusion. So mo Mao nang ba ganahan ko. mao ba Hmm. naunta akong sunod tan-awon kay ang unsolved mysteries. Pag The humana ning same forensic network. files. Oh, the same The network. Kay di same ba? network na. Oh, naman sa YouTube channel nila. Filmrise Mhm. YouTube channel. Oo. So ganahan ko forensic files. Ilahapon ng Fatal Women, Deadly Women ug Fatal Vows na mga Hmm. series. Diya nako ganahan ko na nila puro solve na ilang mga cases diya. So di Agwapo ko na. gusto magsakit ang dughan. Dili Oh, ko gusto. Ngano mangita man jud tag sakit sa dughan. gwapo na. Oo. Mas kuyaw na karon kring kay ang katong Forensic Files 2, ang ilang detective work, naanay kalabutan sa Google search, usa pa na kanang uy kabalo ba ka kanang kung mag-voice search ka sa Google, Mm. for example kanang, nearest, bank near me, ana or BDO bank near me, Google, "Hey Google," mo ana ka, or, "Hey Google, nearest restaurant," ana ka. Mm. Kring recorded na sa kuan, Google, pati imong voice. Nga kalain na ano, recorded na tanan? Ay oo, kay naay na-convict.
Ano, Hala, congrats. will bleach, ano siya, oh, will bleach remove blood. Ano siya sa Uy, wala siya nagtanong forensic files. Kung nagtanong siya forensic files katong sa una, kabalo na siya na it will not remove. As in, ay ma-remove man siya pero dili tanan, Ay, imposible kanang gyud. naay Naa jud na mabilin kring. oh, naay Naa naay jud. mabilin di ay katong substance Oo. na luminol. The room, the spray that will make your room spacey, Oh, space university. galactic. Ano pa oh. Oh, galactic. Oh my god, no. Basta ganan ko forensic files. Actually, murag kaupat kalima na nako nagibalik-balik. Wala lang good kanang i-play lang nako siya dili serious sa kanang nilingkuran gyud nako tapos tan-aw dili ana guys. Grabe po, obsessed. Kanang kuan lang kanang magluto ko, mag-play na siya sa background or kanang ako gibuhat ana. Ana lang good, nga na lang ba? Nga na lang ba di man makabalo eh. Gani no. So mao to, nice kayo. Ako nangusta ka wala? Oy, kumusta di ay? Yes, hello. O di ba wala mi naka-record last week. Ani gini siya guys. Namatay ko. Oh, namatay siya. Namatay ko. Namatay ko na non-verbal ko kring. Kring dito na non-verbal ko. Da. Oo. In hindsight no, 2020 hindsight is 2020. Na-realize ako na that drink was brandy. Oh. And in my history, I never mix well with brandy. Daghan jud kog mga embarrassing moments ana mga brandy. So never jud ko nagainom og brandy. Pero abi na ko ano siya whiskey or something kay parehag color. Mo wala sila color no. Gani So no. kay brandy di ito. Kabalo ba ka kay pagkaugma na non-verbal ko. Gani no. Kanang dili ko Luya di mo, kastorya. Kada ang pautanong ko dinak na ma gusto ka mga pe. Ing ana jud green. Ing ato kalala mo to dili ko ka-record guys. I'm so sorry. I was not feeling. Ang worst part ana anniversary pag yun namo. Oh, luya po na niya Yeah, sa anniversary niya, oy. Nagplano mi ni nakra kana mga lakaw tag Buda, mga unta didto ana mga magsuman ana ba. Mm. Sus kana non-verbal man ko wa mi nadayon. Oy kaluoy po ni Nathaniel Blanca ila ka. Kisa nga na. To akong bana ba. Ah, okay. Oh, kanang luoy kaayo kaay. Kanang natingala gud ko. Dili dapat ingon ana. Di in hindsight na po na realize ako wala wala ko naga-chaser ato. Wala ko nag-inom og tubig. So mo nang namatay gyud dayon ko ato. Tas kuyo kayo siliklik maka gano. Puno ang baso. Puno ang baso. Oh. Lain ko ayo ay mo ko ay never again. Never again jud siya. So mao to. Mo to ang kuan nako ang sitwasyon nako ano wala mi naka-recording. Tapos gusto ko mag-congratulate sa Argentina na daog sila. Although what I really want to say is congratulations sa Cabo Verde. Katong akong giingon last time nagstorya ko sa imo na there's a team na you don't know where it is on the map. They only have 500,000 or 600,000 population. They were matched today kaganyang buntag against Argentina, the defending world champion. Di ay ba? Napildi sila kring pero kabalo baka naglisod gud si Messi. Messi is like one of the most famous player right now sa kuan sa football. Naglisod sila kring kabalo ka ang standard game sa football is 90 minutes. Okay? Kabalo baka naabot sila 120 minutes, 2 hours tungod kay sige sila basta oy na naglisod mo lang na ko masulti naglisod ang Argentina, naglisod si Messi sa game. Wala sila gitagaan og win easily. Gipaghirapan jud siya sa Argentina. They just survived. They didn't win. They survived Cabo Verde. So mo lang ako ingnan. Congratulations. Wala ang ganahan ko underdogs, ganahan ko ka ng mga underdogs, ganahan ko ka ng mga sa man. Stop. Sa man ka. Okay, go. Ganahan magkukog ka ng mga underdogs. Ganahan ko ana. Oh, nya. Na daog sila. Wala ko namin. Wala na daog. Actually na knockout na sila. Knockout round naman ron. Knockout
round of 32 teams. So wala na sila, natagak na jud sila. Ang next round is Pasad. knockout round of 16 teams man nata to. Mm. Basta wala na, natagak na jud sila. Pero anyway, good job, great job ka sa Argentina og Cabo Verde mo lang to. Congratulations. Good job. Sige na, magsugod na ta. Oh. O sa man nato istoryahan karon. Ay, Taysa, gusto lang nako, pwede mag-advance og kuan, basa og comment. Basara ko ning comment ni sa baba na sa comment ni ay asa man ni nawala lagi. Dili na ay comment si Nichelle ba Asa man? sa Spotify, wala na ko na-copy di ay. Nabasahon na to. Napoy nag-comment sa YouTube. Ay basta si Nichelle. But, Wait. Ay wala jud day na ko na-copy sa mukha na ko eh. Anyway, ako i-paste ha. Basahan ni Nichelle. I-paste ako karon diri sa shout out commenters. Dira kana tura, go. scrolling down. Comment ni Nichelle Blank, ana siya ganahan ay ang in response to the episode asa gikan ang pangalan sa ato ang nasod unsay gi-title nako ana nakalimot ako. Basta episode 150. About sa Philippines ug kang King Philip. Episode 150. Asa gikan ang pangalan sa ato ang nasod. Ana siya ganahan kaayo ko sa topic karon na refresh akong namauhan sa history. Pwede na ay laing same ani nga discussion. Salamat, heart. Ay ganahan day sila ana, ay ganahan day sinishare ana mga history. Ganahan pug ko ana pero karon medyo recent history lang atong istoryahan. Sige, recent history. Dili 90s siya. 90s siya, dili siya katong monarch era. Dili ta sa 90s. Istoryahan natong Spice Girls. In the late 1900s. Tama maya na. Di ba ingon ka tama na? Mao na atong istoryahan karon ang Spice Girls. Nganong istoryahan tong Spice Girls, guys? Ato silang palakpaki sa kadali. Palakpakan. Happy 30 years anniversary sa ilaha. In this month, nag-launch ang Wannabe. 30th this month. 30th year. Okay. Ang Wannabe, 1996. Okay. So mo na ni. 2026 man taron, tama, 30 years. So istoryahan na to ang Spice Girls, ang ilahang rise and fall. Which one's the rise? The rise is when they got created. Okay. Sige. Ang Spice Girls, guys, kuan ni siya, dili ni sila magbarkada ha, nga maghimo ta girl band. Dili ing ana, guys. Okay? Naay kuan, naay mag-ama, nga naa sila ka ng music management company, mag-ama, si Bob ug si Chris Herbert. Okay? Then, napansin nila nga, daghan kayo boy band. Okay? Then katong time, katong 1994, ang naa sa mga charts, sa Billboard charts, puros alternative rock ring. Naglaray sila. The age of alt rock. I like that age. Yes. So naay gap, ingon pa nila naay gap, murag walay pop kaayo na nulod sa Billboard top 100 or basta charts, walay nanulod. So nakaisip sila maghimo taog girl band. So nagpa-audition sila. Mao na ni ron. Pag-audition, nag-audition ang mga babaye. Karon ang mga nadawat, ang first nadawat sa audition, ay tama, ang mga hundreds dito ang nag-audition ato. Daghan ang nag-audition. Ang unang nadawat kay si Melanie B. Si Scary Spice. Ako ang gitagna kay si Baby. Ay, actually, mali kaayo ka sa tanan. Kay si Baby last. Pinaka-last. Okay. Sige. Dili pa gina siya original lineup. Ay, okay. Oo. Si Melanie B ang first, then si Victoria, diba, Beckham, Adams pa katong una. Onya, si Melanie, si Sporty Spice. And then si Michelle Stevenson, wata kaila na guys. Wala. Mauna siya.
Who's that? Mao na siyang nadawat. Mao gani wa pud ko kaila. Og si Jerry Halliwell. Okay? So kisa man si Michelle, wa jud ta kaila guys. Pero in the long run, katong naga-rehearse na sila, nakita nila Bob o Chris na dili kayo naga-mesh well si Michelle sa group, sa the rest of the group. Dili kayo siya, na po siya personal issues. Moto nga nag-quit siya, tapos upon the recommendation of one of the Spice Girls, si Emma ang gipasulod. So Okay. kuan siya, referral siya guys, referral na si Emma. Diha na ni sulod si Baby kasi nag-refer niya. Dili ko sure. Basta na ay nag-refer sa iya ha, nga Spice Girl na. Okay? So mo na tong naitabo. Karon giunsa sila guys, giunsa sila. Karon nga naitabo na, 5 na sila, di ba? Na si Melby, si Victoria, si Mel C, si Baby Spice ug si Jerry Halliwell sa ang Ginger Spice. So giunsa sila. Ing ani ni sila guys, girentahan sila og apartment, flat. Gitapok sila dito sila tulog. Dito sila jud for a year and a half yata to. Pinoy Big Brother sa sila. Nag-bootcamp sila, yes, Pinoy Big Brother, nag-bootcamp sila dito, which is what K-pops usually do now. Murag dito ang murag blueprint. Mo na ang Spice Girls ang blueprint siguro. Ay pero basig na pay nauna, pero mo na ilang gipang buhat sa una. 'Di ba? Ginatapok nila sa isa ka balay, mo to. Okay. They lived together, rehearsed daily, took vocal lessons, learned choreography, and recorded their songs. So during this period, kamo ba naman kung ilibiin mo, di ba daw mo maklose? Gani no. Close kayo sila guys, okay? So kadugayan, ing ani ni siya guys, di ba 1 year na sila, wala pa sila contract. Walay contract. Ginapa live-in lang sila, ginapa rehearse, pero wala sila contract. Nag-goal si Jerry Halliwell ana. Si Jerry Halliwell medyo na siya pod ang may edad sa ilaha. Siya ang Siya ang pinakamagulang. siya ang pinakamagulang. Na po siya, so medyo mature siya gamay, di ang apart. Di ang apart lang ha, kay naa siya immaturity kadugayan. Anyway, si Jerry Halliwell, si Ginger Spice, na feel niya nga dugaya pod, uy, murag 1 year ka pinata, wala gyapon tay contract. So dili secured among placement. Anytime pwede mi kambyuan, murag katong nahitabo kay Michelle Stevenson. So mo to murag kuan lang ni, murag kanang feelings of resentment pa lang ni siya una. Karon ang mali nga part nila Chris ug Bob katong tag-iya atong management sa Spice Girls. Gipaano sila, gi-introduce sila sa mga publishers, sa mga producers, kay gipa-perform sila sa mga atubangan nila. Ana good. So, nagka-idea ang Jerry. Kay nag-networking si Jerry dito, nag-ila-ila jud siya. Nangitag connection. Oo. So mo to nagkaila niya si Mark Fox nga isa ka executive sa BMG Records. Okay? So karon behind their back, behind Bob and Chris's back, katong management sa Spice Girls, nakigstorya si Jerry kang Mark Fox kung pwede ba daw nga sila na lang mo manage ana-ana o unsa pa to, dagan pa kay basta mga katraydoran ana Kisa ang mo manage na lang daw? murag gusto sila mag depart from the current management na katong kay Chris ug Bob. Kaya hantod karon wa pa sila contract ha. And gusto nila mo transfer na to katong kay Mark Fox. Ila tong gi-pursue. Katong taga BMG Records. So mo tong naitabo, ang gibuhat nila nag-acting ang mga babayi guys. Nag-away-away kuno sila sa ilahang flat, sa ilang apartment. Naglayasay kuno sila aron ingno nay issue. So acting lang to according sa book ba to interview ni Victoria, nga acting lang daw to para kunuhay magbulag sila kay para ang style di ay kikawaton dai ni Jerry Halliwell ang master recording sa Wannabe ug uban pang na-record nila nga kanta. Kuya So gidala na. Oo, murag Mission Impossible. Gikawat ni Jerry Halliwell ang master recording sa ilang mga recordings, especially ang Wannabe ba ilang debut no. Gikawat niya iyang gipadungog didto na ay iyang gidala iyang gipasa didto sa BMG pero
I don't know what happened pero naadto sila sa Virgin Records. Wala sila naadto sa BMG. Kay nahiringan po day sa Virgin ang Spice Girls. Ganahan sila sa ilang songs, ganahan sila sa mga girls. Ang offer sa BMG is complete control. Pero ang offer sa Virgin is with freedom to express yourselves, to be kanang to collaborate in your songs, kanang pwede mo magbuot sa inyong songs ana. So mo to gipili nila ang Virgin. Dito sila naadto Mm. sa Virgin Records. So mo to guys, mo na ni diri na ta nagsugod, 'di ba? So mo na to paghawa nila kay Bob and Chris naadto sila sa Virgin Records. Tapos na sign sila sa manager nga bag-o nga si Simon Fuller. So muna to siya ilang bag-ong manager, dili na si Bob and Chris. Tapos ang original nila nga na-choose na name, Spice lang jud unta, pero taken na din siya na kanang iya ba? Mm. Copyrighted na siya. So mo to The Spice Girls ilang gi finalize nga name. Pangita pod sa So mo oy. to. Ambot. Pero okay lang kay ngano dagam sa kwarta, sagdi lang. So to nag-record sila kato pag-sign na nila kay Simon Fuller o pag-sign nila sa Virgin Records in parallel nag-record na sila sa ilang debut album. So naa sila participation sa writing sa tanan nilang songs. Abi nimo ba no kanang batanon pa sila, wala sila say, they were being managed and completely controlled by someone else, pero na-jud day sila input sa tanan nilang kanta atong first album nila. So, Teenagers pa sila ani nga mga time no. Sila halos except for Jerry yata and di ang duha ka bata man gud diri si Mel B ug si Baby. Mm. Pero 1994 to siya kring nga 18 sila. So bali mo 20 na sila diri nga part. 1996 naman eh. Okay. Nanata sa 1996 they are about to have a global breakthrough kay pag-release sa Wannabe katong July 1996 on this day kay number 1 man dayon na sa UK. Ning boto. Oo, ning boto. So mo to nya nakoy ingon sa inyo ha, dili good sila ang nag-ingon kung kinsa sila. Dili si Scary Spice, wala siya niingon na ako si Scary Spice. Si Sporty Spice, dili siyang nag-ingon na siya si Sporty Spice. A magazine assigned them nicknames. Dili day na sa ilaha gikan. So murag karon no, murag ma-feel mo naglagot ko sa pagka-name kay Scary Spice ngano. Abi na kung sila ka nagikan yung ano nahimong scary. Mo gani mo unsa ba racist? Ngano man scary, nganong scary? Sabot. Lain no like batasan. Pero it happens ba ya, 'di ba? Usually ang mga serial killer balik na punta. No. Serial killer. 'Di ba dili man sila ang mag-nickname sa ilang sarili, it's the media. 'Di ba? The Green River Killer or sa pa na tawag? The Zodiac Killer. Kanang mga anak ba? So dili na usually ang taong ang main character dili siyang nagbuhat sa iyang name. It's actually the media most of the time. So mao to ang gibanganan di kay Melby kay Scary Spice. Murag di ka ma-offend. Na-offend nako karon. Karon pa ko na-offend. Kagwapo na sa uban, di ba kay Mel C Sporty Spice. Kay Emma Baby Spice. Kay Victoria, di ba? The best. Posh Spice. Ganun, no? Si Jerry kay Ginger, medyo racist po, Ginger Spice. Purke ba red yung hair? Anyway, di ba nakuan ka, na-offend ko karon. Karon pa ko na-offend. Scary, nganong scary? Di ba lain jud siya ay. Basta nalain ko, ambot lang sa inyo ha. So, mao to, karon kay number 1 man ang Wannabe sa UK, gusto nila i-try nga i-break ang Wannabe sa US. Pag-release sa US sa anang Wannabe, sample. If you wanna be my lover, gotta get with my friends. Marto. Okay. So, pag-release sa US, number 1 man jud dayon na kring. Gana no. It's really catchy. Napakoy fun fact.
kabalo ba ka dili jud Wannabe ang gusto sa Virgin Records, dili Wannabe ang una nilang i-release. Ay, okay. Oo, kay kuan ra daw, kuan ra daw kanang unsay tawag ani, bold ra daw kaayo. Mura bag gusto ambot unsa ilang gusto nga image ipalabas pero murag kuan ra kayo murag mangambras nga song murag ana. At the Oo. time, yes, I would consider it mangambrasay nga song at the time. Wala na ko na na-imagine na mga brasay. Di ba kanang pag naman ko yung ana, na ako'y relationship sa music ning anak na sa first song pa kana kuyawa oy ana, hala wow ana may ana mura siya mga brasay ana. So mo to pag gilaban man jud nila ang Wannabe. Gusto jud nila mauna ang first song na i-release. So mo to na nalabas jud ang Wannabe. Yo, tell you what mo na tong first, di ba? So mo to nangambras jud sila. So mo to nakambrasa nila ang Billboard chart sa US. Number 1 dayon ang Wannabe sa US. So, diba? Congratulations. Congratulations. Mo ni siya nga 30th year sa Wannabe. 1996, 2026 is 30 years and it was July. So yes, congratulations. Congratulations. So from that up to the end, grabe kayo ilang success, no? They became one the album Spice became one of the biggest albums in the world. They are the best-selling girl group of all time. Hantod karon wala pa break ana ang record. Bisag si Blackpink o si Spice, si Twice wala na siya ka-break pati mga K-pop girls. Wala. Mm. Wala. Mm-mm. Wala. I don't think lisod siya kay physical copy man gud sa una. It's not digital. So maglisod ta og saan na siya pag quantify nimo pang between digital sales and physical sales unsay mas bugat? Dapat na dili sila same og kuan. Physical sales man ang bugat dapat kuan mga 100 dili 1,000 5,000 streams kay 10,000 streams dili pod 5,000 streams is equal to one physical One copy. album. Nya I lisod don't po do kay stream man gud karon. Dili nimo paliton ng album. Gani. So unsaon na siya pag kamo na dili ko kamo na mag-math. Ayo ko ninyo glabara. Dili na ko na mamoblema ana. Oo, dili ta mamoblema ana. Okay. So mao to, grabe ilang commercial success. Dagan kay sila endorsement, dagan sila product endorsements. Sayod man tanan di ba kung naga-follow jud mo pop culture, sila ang endorser sa Pepsi. Over, yeah, come do it over. Kabalo pa ko sa ilang kuan song ato. So, mo to na sila mga dolls, na sila clothing, na sila countless branded products. Dagan kayo sila endorsement, guys. Grabe na ng kwarta, di ba? Nimbuto jud sila, as in buto. Okay? Plus, not to mention, napos sila yung movie. Oh, na sila yung movie. Nagtanong ko ato. Oo. It was a massive hit. Tapos within 1 year, kay 1996 man to, di ba, na release ang Wannabe o gilang album. Shortly after sa Wannabe, nag-release sila album katong Spice. In just over or a little over a year or basta around 1 year, nag-release sila second album. Paspas kay nahitabo, no? Spice World. Katong naana dito ang kuan. La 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 la. Muna na siya. Muna siyang album. So mao to, guys. Ikaw daw bi kung wala pa na ko na mention naga-tour pa sila. Everyday lahi nga country ilang tulugan. Ning ana sila ka successful ba? That's exhausting. Walay pahulay. Kung naman sila day off, kay kuan siya murag kanang trabaho gyapon kay for endorsements, mga photoshoot, ana ba? Ana good. So dito ang exhaustion nag-set in na. Okay, they were overworked by touring, recording, promotional appearances, merchandise obligations, o katong nag-film pa sila movie niya. Reportedly na adoy Spice World 2 na movie. Na-sequel to siya. Ay, di ay ba niya wala ni dayon og ko nang release. Amo na ato istoryahan karon. Ay, okay. Katong nagina-work nila ilang second album, kabalo ba gi-fire nila ang ilahang manager, si Simon Fuller. Nga naman. Sa exhaustion, murag dili sila pa undangon og trabaho.
Ay kaluoy pod no, luoy man pod. Reportedly, tanan ako ingon karon is allegedly lang ni ha. Allegedly. Mga chismis lang ni siya, guys. Okay? Okay. Oh. Kani si Simon Fuller, guys, kay murag adlaw-adlaw man sila lain nga country, sige silang airplane. Utay karon na sila sa Finland, next Norway, next lain-lain. Lain-lain ilahang tulugan perminti, wala na sila ipahulay. Sumuto gi-dismiss nila si Simon Fuller, then they manage themselves. This is just I learned this just now. Mm. Unsaon na pag-manage sa inyong sarili nga girl group man mo. So na mo 5 ka manager mo eh. Mm. Kalisod. Maglisod gani ka nga isa ra imong manager, what if 5 mo? Magsumpaki mo eh. Sad. Diba? Imagine kung ikaw nagtrabaho ka ni isa imong manager, maglagot man gani ka? Unsa na lang kung 5? Kung tanan mo manager magkuan mo, magkumbati mo permente kung unsay mga desisyon sa kinabuhi. Mo gani. Mm. Pag dismiss nila kay Simon Fuller, silang nag-manage lang sarili. Okay, ang Spice Girls ang nag-manage lang sarili. So kada ato gina-criticize na sila sa media na pod, ang paparazzi grabe, 'di ba? Gina-attack sila perminti. I don't know if it was mahilig lang gid ng media magkuan no kanang mangita og kanang villain of the day. Ana god. Mangita sila og Naa ginay atake ika-hate. atake gid na bisag unsa pa ilang buhaton naa ginay atake basta media gani. Labaw na katong 90s, grabe kay media katong 90s ba. Oh, wala ba sila boundaries sa una? Oh. Oh. Pwede ka butang og kamera sa CR, Oh. 'di ba? Walay etiquette sa una ang mga paparazzi. Karon murag na anay balaod ba? Na ba? Ambot. Nagbutbut na pud ko. Nagbutbut na pud ko. Pero feeling nako tungod kang Britney yata nga murag nagka-regulation ang mga paparazzi. Dapat Maayo. enough. Dapat lang. Pero dili ko sure, mga allegedly lang ning tanan akong ginaistorya, guys. And guesswork. Oo, guess. So mo na ni diri na to istorya ng fall. Ah. Oo. Katong 1998, it was the biggest news everywhere. You wouldn't see a newspaper, a magazine that didn't mention this, that Jerry left. She left. Everybody was devastated. The kids were devastated. We were Kasagaran all gipang interview devastated. no mga kaedad nako kanang mga 10, 11 years old, Kaedad di 9, mo at the 8 time. at the time oh. Kasagaran magipang interview mga atong idara, manghilak rin. Oh, Sa nahilak. TV sa una, na-remember nako sa una naghilak pug ko. Pero ang mga gipang interview nanghilak pud. Gani no. Loy Oo. man. Loy. Murag sakit akong dugan, murag sa ba murag kuan man gud sila representation of girl power and friendship forever. Mga ingana na mga istorya ba? Ana good dapat Gi-associate na ko ang kanta nga Viva Forever as a goodbye to Jerry Halliwell. I was talking about Wannabe. If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Make it last forever. What? Friendship never ends. Gi-associate na ko ang paghawa ni Jerry Halliwell sa kanta nga Viva Forever. Tama. Viva Forever para kay Jerry Halliwell na. Okay. So that's why I associate. That's why it's a really sad song. It is a very sad song. Uh-huh. Mm. So guys, gusto mo makabalong ano? Nga naman. Walay nakabalog yun kung ano. Vague tanan, puro chismis tanan ni akong ipangsulti sa inyo guys. After my research. Okay? Nag-research ko. The research rumors. I researched the rumors. Wala man ko'y confirmed. Ay, ani ni siya, ang official reason kuno ni Jerry, kay interview man siya. Og na siya book. Mo ni ang official reason. Ato nga time nga nag-leave siya, before ana, gusto siya buhat ang Spice Girls o breast cancer awareness interview. Ana. Nya, wala daw nisugot ang isa sa ilaha. Ang isa sa Spice Girls, wala kuno nisugot. Naglagot daw siya, I became very angry mo to ang ikot na ko ang giingon niya sa book. I became very angry then mo do tong murag bikil sa pag-leave niya.
Pero I think that reason is very showbiz and very shallow. Maybe it's just the straw behind the camel's back. I don't know kung saan na nga saying. Basta mao na ang boiling point siguro ni Jerry. Mao na ang bikil. Kung sa Oh. Bisaya pa bikil. Bis academy na to na. Unsa man ang The bikil? straw that broke the camel's back. Maybe. I don't know. Dili ko familiar anang akuan. Metaphor. Oh. Basta mo na. Oo. Pero tanaw ninyo, showbiz kay siya nga reason. Daghan siguro nag reason. Bantog vague kay daghan siya reason. Walay Oo. one single major reason. It's just a whole bunch of little reasons. Mm-mm. Siguro exhausting, dili siya makasinabot sa iyang mga naay, dili makasinabot sa iyang members, or what? Actually, naadjud po na nga rumor. Kanang daghan siya dili makasinabot si Jerry. Pero ano gini siya guys, motong moto ang dili first, pero motong official reason ko no. Okay? Nga na-publish na sa book ni Jerry Halliwell. Okay? Pero mo ni mga rumored reasons. Okay, I want to Okay? hear the rumored reasons. I believe the rumors. Oo. So, ano ni siya? Before ana, istoryahan na to, katong moment nga nag-leave siya, lain kay tong yang gibuhat kring. Kabalo ba ka? Wala akong kabalo. They were in the middle of the world tour. Ay, tama di. Napa sila obligation sa mga endorsements nila, product endorsements. Okay? Kay wala pa nahuman ang tour. Okay? Ana siya nga katong nag-return na sila to UK from Finland, nag-decide siya sa iyang sarili nga mag-quit siya. Wala siya nagpaibalo. Tapos pag-leave niya sa airplane, nagsigido siya babay ila baby. Ila Emma Bunton niya siya. Bye girls. Sige siya ana. Tapos natingala naman ko interview gitanon ako. Ana si Emma, si Baby Spice. Ana siya na. We never say goodbye. It was so weird. Kay dili gyud sila nagabay. It's like we leave and we see each other later after a few hours. Nga na gyud na perminti ang may tabo. Pero katunga times gido siya bye. So medyo familiar ni sa ubang tao kay 'di ba kung ma-overwhelm mo or nagka-problema mo, it's either fight or flight. Murag na flight si Jerry. Naa pa na ikatulo na I freeze ana. Oo, Fight freeze. Oo. Murag flight ang gibuhat ni Jerry. May hawa siya, nag-flight siya. Okay. Mhm. So mao to kabalo ba mo nga pag-leave jud niya, napa sila'y show ato sa National Lottery sa National Lottery Performance. I don't know if this is US or UK. Basta na sila'y show ana. Upat lang sila, natingala jud ang audience. Tas gipangutan na si Melanie C kung asa day si Jerry. She's feeling very ill. Get well soon, Jerry. Ni ana siya sa video. Namakak pa sila, oo. Oo, namakak pa. So mao to. Katong May 29, 1998, nag-publicly announce si Jerry nga naghawa na siya sa Spice Girls through the attorney. Ang attorney ang nagpa-press conference. And with her leaving, it led to a lot of lawsuits, lost merchandising opportunities. Katong naay isa ka scooter brand, Atelia man yata to. It's a European scooter brand nga gi-endorse ang Spice Girls. Gikasuhan sila oy. Yeah. Gani. Nadaog yata ang katong Atelia katong brand, gipabayad sila $1.5 million in damages ang Spice Girls. Uy, kaya tungod 1.5 million in damages, uy. Tungod sa gibuhat na sa Spice Girls. Luoy kayo nadamay ang upat, dili man sila ang sala, isa ra man ang sala, nadamay sila ang upat. Gani. Medyo makaingon po kag lain po ng gibuhat ni Jerry no. Wala man lang siya nagstorya. Wala siya istorya jud. Dili siya makontak or anything, wala jud.
So mao to ang Spice Girls after ato nagpadayon jud sila tour, professional kayo ang upat day. Oo, gipadayon nila nya namakak Oo. sila para kang Jerry nga not feeling well lang siya. Oo, nipadayon nila ang tour. Tapos nag af, even after the tour nagpadayon sila gihimo og third album katong Forever na album. Nana dito ang Viva Forever nga song. Tapos after sa third album na release kay nag-announce sila nga indefinite hiatus na. So we are gonna stop in indefinite time more gana good. So muna to ang end sa Spice Girls. So between 1996 to 2000, 4 years. Very short life. Mura siya long no. Mm. Sa kadako nilag impact all over the world. Abi ni dugay kaayo sila na sikat, dugay kayo sila sa media. Kadali ra di ay. Gani. Tanawa ko si Michael Jackson, 6 decades gud siya ang iyang songs ba. 6 decades iyang career. Hantod patay na siya. Naagya po siya career. 6 decades? Apil sa iyang kamatayon na akong basabot. Okay. Pero ang Spice Girls 4 years lang pero grabe sa impact no. Mura bag ganang mura mo nag 1 decade, mura mo nag 20 years. Ana ba? Mura wala pero karon na realize mo 4 years lang din sila. 1996 pag launch then 2000 ang the end. Ana no. So mao ni siya guys ang mga chismis. Okay? Kato lagi ang ingon niya na adoy breast cancer awareness interview, wado siya gisugtan sa isa ka member sa Spice Girls. I think that was a shallow reason. Okay? Number 2, ang kaning speculation, may I help you? Kay speculation kay ni. Si Melanie B ug si Jerry uyab daw na sila. They are in a gay relationship for a year. I didn't know that. Oo, for a year. And then they decided to kanang end things amicably ni ha. Okay? What Tapos, is amicably in Bisaya? Kanang nabulag silang nagbulag silang hapsayra. Oh, Hapsay. hapsayra. Hapsay. Perfect. Congratulations. Hapsayra ang pagkabulag. Friends gyapunta, mag Spice Girls gyapunta. Okay? Nya kay na in love ba ni si Melanie B sa dancer nila sa Spice Girls? Nakalimot ko sa pangalan. In 2 months lang nila nga relationship, nag-announce sila engagement. Grabe naman po. And ang timing, mauning diri nasulod ang speculation. Pag-announce nga engage, 2 weeks after ni-leave si Jerry. Diha ni sulod ang speculation, may I help you? Ay, nasilos no. Nagselos ka, lumuha ang iyong mata. Ay na nagkanta. Sa malagikan. Kanta na to na sa una baby pa ta. Ay bata pa ta. Kanago, I'm so sorry, Terry. Nakita ko si Wing Wing, may kasamang babae. Ang pangalan ay Richel, nagselos ka. Mo na siya. Ikaw naman nagbuhat-buhat na nakanta. No! Honest to God. Kanta na to na sa una, sa katabang ni Papa, mga katabang ni Papa. Kisa mo nagbuhatan na? Ambot, sikat siguro nga kanta sa una. Lang nimo ang lyrics. Oo, ang names. Oo. Okay. I don't know if it's an actual song, pero I definitely know that it's a song that I used to sing when I want to tease people. Gani no. Okay. So ani ni siya, di ba? Nanilos. So nag-leave siya, di ba? So mo na ang speculation, di ba? And for many years, it's either tuhuan nimo si Jerry nga wala kuno na
tugtan siya sa iyang breast cancer awareness interview. Og tuhuan ba nimo si Melanie B, si Melanie B, ang speculation nga uyab kuno sila and then nanilo si Jerry ni Hawa. Okay? Pero kabalo ba ka, Kring, it kind of confirmed, na ay murag confirmation ni siya nga speculation kay in recent years, I don't know what year it was, pero si Piers Morgan gi-interview si Melanie B sa iyang show nga murag kuan ka ng one-on-one with Boy Abunda. Murag ana good, Kring. Gipangutana si Melanie B directly kung if you slept with Jerry like that. Ingana jud ang question. Di sige pag liko-liko si Melby, what do you mean slept together? Of course I slept with nag-British. Ano siya, of course I slept with my girls. We always sleep with each other. Gani. Ala si Pierce, no. I mean, did you sleep with her like that? Tanawa to ninyo yung video. Nag-smile, dugay kayo ang pause. Nag-smile si Melanie B. Ano siya? Nitango, Kring. Ay, netando. Nitando. Pagkahuman, kabalo ba ka ang naitabo? Gitexan ko no, ni Melanie B si Jerry. Kuha na ni siya, mga 2020s na siguro ni. Gitexan ni Melanie B si Jerry after atong na-interview na the cat's out of the bag. And then naglabas og statement si Jerry nga it's untrue, it's all lies. Tapos nasuko po si Melanie B siya, are you erasing our history? Nagtubaganay! Nagtubaganay! Oo, nagtubaganay. Nag-statement after statement sila. So si Melby ang murag mo amin, pero si Jerry di jud siya mo amin. Ngano kaya no? Di jud siya. Naambot niya. Lain siya batasan. Hala ka sad no? Nasad ko para kang Melby. You erasing our history. Oo, 'di ba? So dapat pero kabalo ba ka nakasabot ra ko bata pa man gud kay sila ato. 'Di ba? Imagine if you were 21, 22, 23, 24, bata pa man ng 24, 'di ba? Feeling nako wala pa'y buot ng 24. Nagunsa ka atong 24. 'Di ba nagadula gyapon kag dula karon? Wa gyapon kay buot hantod karon. Wa mo koy buot hantod karon. Mao gani feeling nako wala tay buot. Wala pa koy Anang buot edad. anang 24. Oo. Ako na nakoy anak anang idara pero wa gyapon koy buot yata feel ko lang. Mao na ang time siguro na sige kag inom adlaw-adlaw. Mao ba? I don't know. I neither deny or acknowledge the fact. Basta mo na siya no. Kanang feeling nako emotional kayo si Jerry ato nga time. We don't know the reason pero sa pagka-emotional niya ni quit jud siya. Her emotions got to her. And you know what confirmed this? Nga ang emotions got to her? Siya mismo, katong nag-reunion tour sila, kita ka nga video, nag-reunion tour sila, tiguang na gud sila, ang sa tong tuiga. Basta mga 20, mga recent times, okay? 2020s? Siguro, or earlier than that, 2019, 2020, ana. Ato siya sa stage, siya, I just want to say, for many, many years, the things that I want to say, nag-British ko. Gani. Kanang, ano siya na, I'm sorry to my girls. Ano, yun siya, Kring. I was a brat. Nga, yun siya. I was a brat. Gani. Brat man gyud. Nganong mi Brat hawa man to ka. ang action. Oo. Brat man to. Yes. Tinoon. Agree. Immature kay siya kay naamanggoy mga legal consequences to yung gibuhat. So immature jud to siya nga decision. Oo. Pero dili ta mag-judge kay kung katong edad pod niya nanilos jud ka Jerry. Kuti ako to si Jerry. Nanilos ko, di ko kadawat, engage na akong uyab, engage na si Melanie B. Di ko kadawat. Mag-leave ko. Makarelate man ta na, di ba naman tay ako I've walked out on decades of friendship and never looked back, never explained. I've done a Jerry move. Hala. I've done it. Tama no. You've done it. I've done it. Yeah, I've done it. Pero there were no legal consequences. So I'm not immature.
Gipagtanggol gyapon ako akong sarili kay main character man ko. I'm thinking. I was loading. Na-load ko gamay. Wala may legal consequences akong gibuhat pero siya naman to'y Gani no, naaman siya mga consequences. obligasyon. Oo. 'Di ba? Mm. So mao to ang rumor screen nga nanilos ra jud siya. Mura gyud ni ang pulot dulo, punot dulo. Kaluoy po no? Unsa di akong Kaluoy giingon? po. Pulot dulo, dapat punot dulo, 'di ba? Mm. Puno at dulo, okay. Mm. So mao na siya guys. Ana si Janice dire sa comment no siya yawa inom adlaw-adlaw. Wala, ikaw ang yawa. Ngano ako? Ngano ako? Yawa inom adlaw-adlaw. Ikaw di ay, 'di ba nag-inom ka adlaw-adlaw ay kung ati ka. 'Di ba? Pero buotan naman taron. Buotan na eh. Oo. So mao to, unya naa na po'y rumors karon, bag-o na po ni nga rumor nga kuno mag-reunion kuno sila amot sa katinuod. Di man ka mosugot ni si Posh na mag-reunion. Oo, murag kuan kay siya kanang I've moved on. There's a Ah. wide gap already from me to you. I am friends gihapon sila pero ginadistansya niya yung sarili sa Spice Girls image. Oo, correct. Correct kong. Oo. Pero friends gihapon siya naga-attend pa gihapon sila birthday together mga ana-ana good. Oo. Kuan close gyapon sila, nagakita sila. Tama. Oo. Ana si Janice o si Kring Kring man nag-inom, napasanginlan ka. Ako pa jud. Napasanginlan ka. Katong nag-inom mi last week. Wala ko naka-feel. Uy, kaluoy pod. Pwede man ka manhi diri na lang ta mag-inom. Dili ko kaangay og brandy Kring, dili na gyud ko. Ngano ni inom man ko ato lain na jud ato I'm only hiyang with clear alcohol like gin, vodka, mga yung ana. I can't with the brandy. Hala, oy, kaluoy pod. Kring-kring, wala siya ka-feel. Gusto ba na siya magmaoy? Dili ko magmaoy. Gusto lang ko malipay. Mag-party-party. Oo. Hala, oy. Nya, mura to. Oo, mura to. Diri ra ta kutob, guys. Nya, unta, wala mo'y natun-an. Di na sila natunan about Spice Girls. Oo. It's their 30th anniversary. Tapos, pop culture man atong kuan diri sa dili ni advice. That's why I'm very knowledgeable about that because I am a fan. Kringka is a fan, I believe. And for next time, we may include some histories, masking dili siya pop culture in modern society. Pero pwede na to siya ma-relate. Ang ilang ginabuhat sa una, kung saan to pag-relate sa karon. Kanang mga yan na. Pwede. Pwede. Oo. Pwede. Wala na tayong mga episode na maghatag ta og dili advice? Mao ba yan ang title sa atong podcast? No. Pwede man. Basta sa ning shout out, mga commenters. Salamat kang Ror Noah Zoro nga nag-comment sa ato ang episode nga asa gikan ang pangalan sa atong nasod. Ana siya Ling. Para ni sa imuha. May magduwa kag Civilization 7. Leader na si Jose Rizal dito na game. Siya imo gamiton pero wala pa'y Philippine Civilization. Huy, nag-try kog dula og Civilization, di ko kasabot. Mo ba? So dili ko yung anak ka bright Rora Noah Zoro. Di ko yung anak ka bright. Strategy game man gud na dili kay ko kasabot. Unya, leader si Jose Rizal dito na game pero walay Philippine Civilization. So asa siya na leader? Profile siguro niya ang Jose Rizal na name. Kaysa amo ang game bitaw na bitaw alliance nga DRJ, Dr. Jose Rizal. DJR. Dili, DRJ nila ambot nga no, bugo pud sila no. Dr. Rizal Jose. Dr. Jose lang, where walay Rizal. DRJ is, I believe the DR is from the doctor. Okay. So DR J. Okay. Oo. Okay. Pero mas appropriate siguro ang DJR, like you said. Gani, So that every word has an initial, buot nga no na sila. Ang tingagay ko. Ina nila no. Pero Aurora Noah Zoro, I'll try to
to play that again, pero the first time I played it, I said, nah, bro. Nah, bro. I don't Oo. understand, bro. Oo. Na ako'y kuan, speaking of games, na ako'y gina-wishlist karon ginahulat ako na mag-sale. Aha. It's called Power Wash Simulator. Mao ba? So, So, di gusto ko na ka manglaba sa kailangan, imong game? dili na ka maghuna-huna ana nga game. Wa kay hunahuna-on, mag-power wash lang ka og mga dirty stuff. Ay! Kanang maglaba og carpet? Mag-power wash og mga stuff. Mao ba? Luya nimo. Naami ka ng kuan, power wash diri nga tinuod. Ay, pahiram tabi. Naalagi niya, ang ginaano namo diri, among ginalimpyuhan namo anang, unsay tawag na yun, pressure wash day, among ginalimpyuhan na kay mga trapo namo nga katong goma gud ang ilalom, rubber ang ilalom. Ah, okay. Moto mo kay di man masulod og washing, so among katong sinaknak ginakuan niya, gina power wash niya, gina pressure wash niya to. Mo na ang ginabuhat namo ato. Mapalit po di ko gingon ana no para mag-power wash. Daghan kayo ko gusto i-power wash diri sa among gawas sa balay. Abanto din ni wishlist kag power wash kay daghan kag gusto power wash. Oh. Mao jud. Luya ba? So wishlist lang nimo ang game. Ang game na lang. Nakatawa ko. Wala kaluoy pon. Napoy Next mga comment. nag-comment diri sa atong episode nga nagbulag na si Ariana og SpongeBob. Si Joe Coy. Ana siya, hello ma'am, darling and kringkay, malingaw ko paminaw sa inyo random thoughts kamulo panarbaho diri Ireland. Padayon lang mo, heart hands. Padayon bitaw mi. Oh. Nasuko na po. Grabe mo, wala pa gani. Dili oy, gusto lang nako i-clarify na padayon man mi. Okay ra man mi, walay problema. Di need po na mo ang mga weekly chika. Kaya di man mi kayo magkita ni Kringkay recently. Kaya dili siya nag-adto diri balay. So this is a needed socialization because this is the only socialization. Mora niya ang socialization na nakitabo for the entire week. Oo. So mo niya mo mga socialization. May I help you? Kaluoy po doy. Oo. Ana pa si Rora Noah Zoro, same episode, ana siya Ariana Bigaon. Mora na Tinuod. yung comment. Tinuod. Karon kay Igat. balo ka nakita daw si Ariana ug ang iyang ex daw na si Ricky. Nakitaan daw na nag-uban sila. Mao ba? Mm. Kuyawa oy. Mm. So saan na po bala ka di aday. Wala mo gapaminaw niya oy. Kay wala na jud. Thankfully. Ma-update na daw ang lyrics sa Thank You Next. Nanay Ethan dito. Kalain po. Tama na to. Pangit Oh. man po itong kantaha. Ay na to. I hate that song. I don't like that song. Anya, Okay. ana si Nichelle sa same episode, gabaan nas AG, Ariana Grande, aning iyang kalaki, nagwangkig ng agi. Lain bitaw siya, lain man po mag-comment ta sa physical qualities. Huy, si Nichelle aguna-una. Nag-back up lang ta. Nag-back up lang ta kay Nichelle. Diba? The moral of the story is si Nichelle ang laig batasan. Nag-back up lang ta kay Nichelle. Go. Oh, sige. Pero dili na lang ko mag-comment kanang iwasan na to mag-comment sa physical kanang. Hala Nichelle, dili ka niya back upan. Dito na wangkig. Ako na lang ni siya na wangkig jud ang agi ni Ariana Grande ay. Bitaw tinuod man tan-awa gud ang iyahang The Weeknd era. Katong sige silang collab ni The Weeknd. Guwapa kay siya, blooming, guwapa. Katong iyang asawa ato, ang iyang bana ato si Dalton Gomez. Ay, Katong maka-blooming si Dalton Gomez. Katong pandemic niya nga bana, mo tong nakapa-blooming niya. Guwapa kay siya ato niya, katong pagkaitan na nawangkig jud siya. Tama man si Nichelle. Tama man. I'll keep it to myself. Padayon ang ihang gisulti ni Nichelle, ana siya di na jud ko maka-watch sa live kay katulugon pa jud kaayo. Sige lang Nichelle, okay lang na ana siya Spotify na lang jud ko maminaw while nag-BF. Breastfeeding, is that what you mean? Nag-boyfriend. While Di nag-breastfeed, nag-BF. uy. Nag-breastfeed, oo. Congratulations Nichelle. Nya napay isa ka comment diri sa katong episode nato nga katong Philippines episode.
Mhm. Diri sa YouTube po ni siya. Ana siya, ganahan ko in ani na episode. Daghan sad ko makatunan while working sa night shift nako. Ganahan siya tong episode. History. Katong ganahan Philippines. natay ka ng kuan, consensus diri karon na natun-an nga ganahan di sila history. Oo. Ganahan siya. Ana siya, more of this please and more episodes unta. Huhu. Pero if for mental health, okay na lang ang once a week. Dili Gikapoy gud na to dyan ang mental health. twice a week. Dili dili gito siya for mental health, na non-verbal jud ko. Di ko Kuan oy, ang iyang kasturya. pasabot kay twice a week baya ta sa una niya. Karon kay once a week na lang ang episode. Ay, Duha ka oo. episodes ta sa una. Oo. Sige lang, uy, kapoy man to, oy. Mostly si Kringkay ang kapoy ato kasi siya man gud mag-edit. Oo. Oo. Basta, oy, sige lang, kaya ano na to ni. Ana siya, ana siya, ayo in taon mo ka-discourage kung feel ninyo wa gihapon mo ni boom naa naminaw sa inyo ha og nakapa-inspire mo sa uban na maghimo og podcast sad. Fighting and belated happy Father's Day sa inyo husbands. Thank you Uy, so salamat much, kayo. Cheesy Log. Na-appreciate jud ako yung comment. Kabalo ba ka? Oh. Kanang borderline kasabaan kong naknak pag di ta mag-record. Di mo mag-record ron? Anaon ko niya. I-question niya akong dignidad. Lagi. Katong promise Kring, di mo kaganinang buntag, di ba? Oh. Usually mo matakog sa iyo kay para ni dugay mo ko ka mata. Di mo mag-record ron ma. Kanang mamoblema iyang naong ba kanang ma-pressure man bud ani niya ma-pressure. Kailangan siya mag-recording kay mahutdan lagi siya naabot naman gud siya kana mga The Book of Enoch. Katong mga ing ana mga biblical na iyang mga Mga ginapaminaw sa podcast. mga 100 AD klase nga mga books. Sa Oo, malaki. 3000 BC mga ing ana na iyang mga podcast mga audiobooks na iyang paminaw. Kay nasuko na siya wala na do tay recording niya. Gusto siya maminaw sa ato. Ing ana gud ma-pressure ta sa akong bana no. Lain siya murag gina-judge gud ko niya kung dili ta ka recording. Ya unsa naman mong oras mag-record ron? Kay wa man ko namatag sayo. Ay ko alas 4. Kunya mo to, Mao to. nag-record. Dapat gyud na ay mo push. Di okay raman cheesy log i-clarify lang nako okay lang jud dili mi mag-boom. Okay raman. Okay ra. Okay ra jud siya. Naron man dali mag-record. Actually, katong first yun na mong recording, niya pagkakita na mo sa mong Spotify, hala na 20 ka listens. Lipay mi niya, di ay sinaknak ra dito tanan, balik-balik. Siya ra to tanan. Ambot lang ha. Pero feeling na ako balik-balik mo siya paminaw. Ikaw naman siguro ni tanan na mo ang download. Uy. Pero karon imposible na kayo kay usay maabot ni tag 2,000 Spotify listens or 900 ana mga ana good na mga range. Gani. So imposible na gyud siya oy na kaayo. Gani no. So ibig sabihin adyo naga-patronize ay ning hit gyud to ang episode nga Women Don't Give Birth No More. Mao ba gusto sila og i-question ang ilahang ang ilahang sa tawag ani societal standing. Ang isa pa kani hit gyud kay Ugangan versus Umagad. Ay mao man ni ang episode before ta nag 1 month hiatus. Nag-hit jud siya Ugangan versus Umagad, Beckham versus Peltz. Ay katong deep dive na to before the hiatus. Ganan sila deep dive. Karon nag deep dive man taron. Ganan sila deep dive kanang well researched. Well researched. Ganahan pud sila sa episode na gidaog-daog sa Friends. Reddit post man siguro ni. Gidaog-daog sa Friends. I completely forgot. After a recording, I completely forget what we talk about. After a recording, mag-shutdown ako. Mao ganing niya kabalo ba mo? Usay good na ay masuko sa mua na may mo comment og mga kalagot. Pero makatawa good ko ay kay kanang maglagot sila pero kabalungan no kanang unsa man ning episode uy. Honestly Jud, kanang nay masuko unya unsa man yung maingon nganong na OA ra kay mo ingnan mig OA ana pero naa jud na ay mga ana comment pero honestly dili ko masuko because makalimot ko unsa tong episode iyang pasabot nga na OA mi anak ko tanan yata episode OA ta so dili na ko mapinpoint naman po'y tinuod po dang iyang giingon nga OA man jud ta. Oo pero ang to be fair lang pud ba kanang
OA man gyud ta, labaw Hmm. na ka. So muna makaingon ko nga, unsa kaya na episode basig tanan. Tanan gani. Ana gud. Oo. Okay raman mi guys. Kuan lang gyud ka ng daghan jud kay mig katikaran. Mao lang jud. Daghan kay mig katikaran which is matulog and I have a full-time job and I am a full-time mom to one single kid. Oh, I have a full-time job and I have too many to count children with Nathaniel Blank. Sumuot to. And Uy, I am a karon gud. wife. Oh, nya pagkahuman. Oo, and I'm a wife. Karon nabuang na pud ko sa kuan lagi sa House of the Dragon. Dili man gud ka mag-watch ba? I need someone to talk to about that. Mo na mag-post na lang og video out of nowhere sa Facebook. Ay gusto na ko na ay mga ka-engagement. Gusto ka na mag-invite og co-host nimo? Tapos magstoryahan mo House of the Dragon episode. Kinsa man na. I don't know. Kinsa man nimong mga ka-watch na House of Dragons? Si naknak sa kamera man jud mag-istoryahan na ko pamalik itong strategy no nga katong si Amon mga mag-istoryahan man mi ana about mga strategy sa war. Ana good. Maging ana ming duha siya buguan ning Alicent igat jud na siya igat magana mi. Istoryahan mi sa isa't isa. Tumaot to. sweet. Sige lang nung nagplano ko nga pag 18 na ni akong anak patanawon jud ako sa Game of Thrones. Ay, wala dahi sila nagtanaw ana. Dili sila pwede Dili. magtanaw ana, dili pwede. Dili. Uy, Rated censored R. man mi sa balay. Censored mi diri sa balay. Okay. Pag naitan-awon, ako yung i-check. Usa man na, palong i-change na. Sa unang good kring, i-share lang nako. Kailan mo Victorious nga show? Nope. What's that? Sa Nickelodeon? No. Ang bida anak kay si Victoria something. Oh, O si Ariana Grande diha, bata pa siya. Teenagers pa sila. Kanang murag gagmay pa kayong mga bata. Kuan siya about high school ana-ana. Kabalo ba ka sa ka-censored sa among parenting style diri nga pag tan-aw nila ng Victorious kay gipaundang nako sila, gibawalan ako sa tan-aw kay naay cheating na itabo. Teenager pa man gud to kring, high school pa sila ato. And then ang isa ka lalaki nag-cheat siya sa iyang uyab, then nag-kiss siya sa laing babaeng ko. Ay, palunga. Dili na pwede. Okay. Naka-censor ko niya. Dili ko ganan og kanang mga YouTuber god, di ba? Mahilig magtanong YouTube ato mga anak. Dili ko ganahan og kanang content creator na nagasyagit. Palunga na, i-change kaya di ba? Wow! Ano maganahan ako sa game screen? Di ba magtanong na sila Roblox sa games? Wow! What the hell? Ganahan na, di ko ganahan. I-change mo to. Ang maangayan lang nako gamay ra gyud mga Ryan Trahan, mga okay na ng Mr. Beast although OA-han ko OA pero dili na ko siya i-censor pero OA-han ko kay Mr. Beast. O katong mga katong mga black sa negro to ingon ba pero naingon na. Katong mga black sa UK. Pilipinas man gud ta diri nya pagkahuman. Unsa to? Oo. So the Tagalog word of black is negro. Gani. Mao na atong term diri sa Pilipinas. Tagal is di ba green is verde, black is negro. Oo. Man gyud na. Unsa to mo ingon? Unsa to mo ingon? Di na mga content creator from UK, mga black katong kuan katong guess who's the woman. Yan na sila yung mga voice changer. Kanang mga nga okay na ko ato. Pero pag naay mga magtalo sila mga YouTuber, wow, ganana ay masuko jud ko. Ilis din ana. Ing anak ko nga pagka-parent. Ing anak mi diri sa balay mo na. Ang Game of Thrones wala pa gina nila nakitaan. Kung magtanaw mi sa TV, katong ang remote nakagunit daan kay pag naay obscene nga mga forward. Basin apil sa plot, di mo ka mismo og kuan. Dili ikatulo naman na mo natanawan. Kabalo naman mi sa may ay kabalo na di ay mo. Okay. Kabalo naman mi i-forward lang. Okay. Ana ba? Oo, ing ana. Wa pa na sila kita. Pero pag 18 nilang tanan, magsugod na mi og binge as a family. That would be awkward. And those scenes. Uy, pero kabalo baka na ko ingon. Naganan ako giingon uy. Si akong bunso nga anak, nagtanaw-tanaw The Tudors nga series. Kaya ko incest man na uy. Ang history na conflicted ko kay history man guna siya nga show.
based on history ba kanang ang murag Habsburg ba? Oh, Ang Tudors is kuan gyapon na sila, inbreeding gyapon na sila. di ay ba? Oo, sa England man yata na diha si Anne Boleyn, ang mga ingana ng mga historical figures. Tudors, Nagtan-aw Tudors? aha, Okay. aha. Conflicted ko history so educational pero incestuous, inbreeding, dili man kita kalikay nun, amo yung ana sa history. So sige go. Anak ko na go na lang anak ko go. Aw na may mga topic na kailangan lang nimo og guidance lang. Kana bawal na Aha, siya ron ana. aha. Mm. So ana na lang. Mm. Pero ang matingala ko anong ganahan ako bunso og mga history. Maayo, He got it from me maayo. siguro. Oo. Mm. Sige diri ra ta kutob guys, daghan na kay ko gi-share. O ina kaayo. Gani, uy kay kas katanan ay. Mas labaw na ka. Mas labaw na ka ano di ay. 'Di ba? Oh, Sige sige diri na. na ta kutob. Goodbye guys. Bye Salamat kaayo sa everybody. tanan. Bye. Bye.